Bin! Grabe, pusa na messed up na kayo na diha. Oh, grabe sa kanya mo pa konsumisyon, oy. Woo! Messed up! Ay, sa video dyan, mo. Dara ang messed up ay. Huy, agoy Bin! Grabe, muragi bagyo manidiridong. Pusa na ha? Taya, biya. A few moments later. Yur! Bin! Sabaan ni mo dong, uy! Di ba gipahipos di kasi mong duhaan kini mo nga ni? Eh, sus ha! Bin! Ana, ay. Ya, just gamay kay hayag kay muna. Wala Anak day kayo. lighter o darker? Hayag kay muna, ora kay santo. Ikaw? What's up? Grabe. Sa magkasugod ka di. Ay, sa katong ningon na mura na kong flower. Ah, ako na bida ni. Storya na diha. So, ang ato ang isgutan karon kay pros and cons mano sa pag Bati la bati. man? Why impact ba? Ano ba? ay, sa inyong nakita. Tuplong ka lang, kung hindi na ka. Ikaw kayo mo hindi. Oh, inyong nakita. Pros cons sa mission. Oh, Jod. Diri, ikaw ang mo disiplina tanan, walay mga yaya din ha, walay laing makatabag bantay. So, dili ka matiguwang diri. Share Cons na. na sila. So, kaninga video is all about pros and cons sa pag-move abroad or pag-abroad. Particularly diri sa Amerika. So, suggest na siya ni Casey. Casey. Salamat kay Casey sa inyong suggestion. So, para imuha ni, minaw dyan lang, full video, tanaw dyan lang. Balik-balik ka na po. Sa videos ba, imo ba? Kasi na may balak ba mga mo abroad, mari ba mo Amerika or ambot asa mo mulupad na may idea ba. Pero kani siya is based lang ni sa among experience ha. Unahan ko daw, di nagi ko kastorya, flower na po ko ani. Base lang niya sa among experience. So, could be nga di ni siya mo, Dili mo apply sa inyo. yep. So, base lang Pero- niya sa among observation dere, sa pagpuyo na mo dere in 2 years or 3 years. Hmm. One good na So, home, sige. numero uno Wala. gyud. Oh, cons na sad. Sa Consumption. kapil lagi diha. Mo-apil ka man. Awa. Evaporate. Dili ni Ben TV. Sugod na diha kay atong fans diha oh naguwat mo. Sige. Ikaw kay mo sugod di. Pakitang gilas na diha. Okay. So, number 1, cons kay homesickness. Grabe, pag abot nga ri. Sige, dyan ko hilak every minute. Nagilak siya. Ano po ko luwa? Bitaw ka ng homesickness, grabe dyan siya kalisod. Kay kanang, bisan pag magsige mo communicate virtually, nya close mo sa imong family, struggle gud kaayo siya. Sakto gina siya. Ang number 1 struggle na ako sa pag-ari, pag-move kay akong family pod na ako'y anak diya sa Pilipinas, yan nabilin. Abian. Niya, mo na siya lisod. Ay, saba lagi. Gina. So, ang number 2 nga cons. Sa ka ng cons lagi. Ang ikaduha nga cons dere kay kuan language barrier. So, ang para namo nami sa US, so mustorya jud kay English kay kung di ka mustorya English, Required gid siya. sao mag Requirement. ano yung kapag magkanana ka mo kay tala. Man sa language to. So ana bahalag kuan gud kanang minuldi ang English basta masabtan ka ba niya. Murag agi. Oh, murag bullpen ba kung sa bullpen pa bahalag hanap basta mo agi. So ana rin na siya gud. Kaduha nga cons kay personally wa mi ka kanang experience aniha nga naay nang harass na mo or gi-attack me. Pero isa ka Alay, cons. isang big Ay, sweet ra kay ko. Isa ka cons kay racism. So, natay nasuwayan no kay nagdum ka katong na si Mark diri. Nga nami sa restaurant di ay unya kanang ang pikas table kay kanang sige tan-aw na mo og lain. Siguro gisabaan or unsa pero naka-feel gyud mi nga lahi gito siya. So, kay lain man ni nga country
mag-expect na lang ka nga dili gyud na siya mawala ang ingon nana. Iya ra to opinion. Tan-aw na mo resistant. Kang Mark. Actually, tan-aw na mo kay gwapuhan to na mo. So, mo to siya. Pero bitaw ay joke, dako kay nga issue diri ang racism gyud. So, labi nag-Asian ta. Nga kabaw na may ka-Asian. Ako nakaroon ang hate Mga crimes. bright biya ta, mga bright, yung mga maayo, mga imba ta ba. Ang ikaupat nga cons kay ikatawa diha. May stylist ka diri para nako. Naman kay puso sa ulo ko. Automatic din na ka diri stylist din ka oh. Na, cons So- gyud na siya. Kay So- kanang mahal, usa pa mahal ang patupi nga ri. 1.5 ang tupi diri sa diha sa tuwas kulon tag 20 ra ya diri. Last year, tupihan ko niya. So, instead makasave. Perting luod, naghimo ko niya Dora. So, nagpatupi na noon mi sa Just okay ako kayo. sa salon. Save a lot of money kay tinupihay ra man mi. Sa ubos pod mag tinupihay ra sad mi. Pag-anak ko mag-anak ka na ako. Next nga cons kay ang weather. Kitsa may di ka na nagbugnaw nga lugar. Pero diri lang ha, specifically sa among gikabutangan, 30 katugnaw, grabe. 6 months ang winter. Diri 6 months ang winter. 6 months ang katugnaw, 6 months nga na snow, puti tanan nimong makita. Magsige kag layer og sanina. So, mapasyonista kag pinakalit. So katong mga hilason diha o kanang bugnaw ganag aircon pangalan mo Minnesota para kaingon gyud mo. Kani siya, di, unta ni siya, fashionista. Pero sus, pag abot na rin, hilason. Dere pag-abot gyud Pagha nako. nyo gini, gyud ko sa iyang fashion. Pag-abot nako dere sa Grabe. Amerika, nagkakuan jud kog direction sa akong kinabuhi. Halag, wala Pero ko. akong Basta buhok, kay... wag yung direction, no? Sige sa akong, may direction akong buhok. Ang sunod nga cons dere kay Viewer. mas stress ka dere sa kuan ba kay ngano, dili man ka kakuan, dili ka badlong sa imong makabadlong ka dili ka kasagit ba kanang frase sa to ka. Yawa ka, wala ka, wala ka pero dere dili kay kung makadungog ang silingan pwede din may report niya wala dayon mapriso na din ka dere. So- Mo lang na sila dire kay kuan ka ng child protection services. Grabe sila ka kuan. So mo na dire bisag lagot na kay ka kanang wa kay choice gyud, kalmar ra gyud ka dire. Yang sunod nga cons kay nag-abot nimo actually di siya cons pros di siya kay nag-abot nimo dire regardless sa imong profession automatic IT din ka. Why bino ang IT as in imo tanan dire IT. Oh, imo hugas, laba, Murag grocery. ako man tanan IT day. Tanan gyud. Walay katabang dire so Koy masampit. Yahay ka Ikaw diya ra sa gyud ato tanan, or pwede ka mo hire og yaya nga napo kabuk. Okay kay diri mo hire kag yaya diri. Purdoy man ka diri. Mahal man kayo so Oh, mo na siya imuha tanan diri so mo nang boils down to responsible po ka diri. Labi na kanang nga mga finances good. Ako diya sa toa. Wa ko ipaki bahala ni diha. Utang diha na wala paki diri. Di na pwede nga magbaliwala kasi mong finances dire kay dako kay impact dire ang kanang gitawag lang nga credit score. So, mo kay ba unsa nang credit score manay basihan kung unsa ka credible nga pahugmon ka og kwarta sa bangko or kung loan ka sa kenan or bisag unsa. The more nga gamay imong credit score, the more sad nga dako ang percentage sa imong interest. So, mao na siya. So ako choice di ko ganahan mo bayad og dako nga interest. So manage your finances nang giga dire. So, another pro kay maka-learn ka, dili ko confident. Maka-learn ka to be confident kay nakasabag ang lugar, wala kasi mong comfort zone, mo step out kasi mong comfort zone, unya kanang mo adapt ka sa bag-o nga Lord yun na. nasod nya sige kag English, mo learn ka nga mo adjust jud ka. Mubaw kag ilok na siya to diri no. Boost Boost mo kag ilok. maboost sa mo imong confidence diri magpatara lang jud ka. Muna siya kay diri kanang dili jud pwede nga mag-uwaw-uwaw ka labaw na kung mawala ka for example nabuwag Mag-edge ka diri kung mag-uwo ka. nabuwag ka sa imong kauban unya unsa man nimo pag-ask og directions kung asa ka pa Ang imong- dapat makamusturya di ba? Ang imong una-unaon gud wala kay kuan diri relatives ba. Mo Wa abroad niya. kay thank gud nimo nga wala kay relatives niya. Oo. Kasi may matabang nimo so ikaw di jud ka mo di mag-uwo niya. Mao na siya. Oo, good. Sunod nga cons dere kay ang kaning gitawag nga tax. So bisag kinsa Something nga nag-play na ka. bisag kinsa
di mo gyud ganahag tax, di ba? Kay dagko kay tax. Kung reklamo ta diya sa to ang tax dako 30% ang single or pila ka percent ang sana diha dire sa US mao orang kwentaha. Dako gyapon og tax dire. Actually, ang tax dire duha, state ug federal. Unya sakit kay ang tax. Nakay di ka tax-om sa ba? Kanang example mo tagaan ta mo kay diha mo kung musidlo kag 10,000 pesos dire, ang imong limpyo na lang kay mga 6,000, mga 6,500. Nga na siya ang limpyo nimo. So Apdos-apdos yun, pero ang nakakuansad, ang pro ana kay ang pro lang ana kay na kay tax Tax return. refund. Tax refund. Oh, yes. Cons to siya, kato. Consumption to siya, kato. Dong ganin yung ani ron, So, kay wala di na mo ni yung mga- manghilom ang mga Mao na ning cons, gipang sabak na lang namo para Bata. mahuman ning video para ninyo. Kay para makuan ba, mahilom ni Kaya sila. diri. So, about sa tax, kay sakto to siya, kanang dako ang tax dire, pero nakanindot lang dire, kay makita nimo ang benefit ba sa government, like, nindot nga mga dan, ang sa healthcare, so, wala kay problema, di para dia sa to, di man lang ka mag-tell, kamon lay bahala, pero kay bawa namon siya kung pasabot. Usa pod ka pro based sa akong na-experience diri kay ang healthcare. Nindot yun ang healthcare diri ug ang health insurance. Ang cons, kay mahal kay siya. Oh. So, kung 300 pesos diha ang check-up sa tuwa, dire, kay 200 po, pero dili pesos, dollars. Costly lang sad yun ang mga doctors. Sunod nga cons dire kay cost of living. So yes, kaingon mo nga na sa Amerika. Yahay dato ning buwa mo pero yes dato nami. Bitaw joke ra. Joke ra nga dato ra may pobre gyapon man karon. Cost of living dire gyud is mahal. So kung na-earn kag dollar dire, imong gasto po dire dollar niya ang para sa mong gipuy-an ron, it cost us like 100,000 in 2-bedroom apartment. Kung i-convert na mo to peso, wala pa siya ilabot sa utilities of bills. Another thing, ay ko salip dibin. Living TV din. Dili ni Vin TV ha, dili ni mo YouTube channel, amo aning channel. So, adara ka. So, another pod nga cons dere kay kung nakabisyo, like, dili drugs ha, dili dugas-dugas. Bisyo, unsa man ang bisyo uy? Akong pasabot nga bisyo, kung kusog ka mo inom, o manigarilyo ka, Nagpakaila nga na. shit, marag na adjud ka, marag familiar sad ko. Unya, kanang bisyo ka dire, imo na una-una nga mahal ang bisyo dire. Kung manigarilyo ka dire, Pero padayon gyapon bisag mahal. unya natana. Igaan sa na ko sila presyo kung pila, estimate ba? Kung manigarilyo ka diha, ang kaha sa tuwa diha pila, 60 pesos. Dire ang kaha dire kay 800 pesos kung imo i-convert. Ang usa na kakaha, di ka kapalit og minudo dire para diha. Palita ta diha nang biog duha lang ka stick dire wala minudo. Beer dire inunon, mahal po. Mga cons kay ang imong mga paborito nga pagkaon dinha sa atoa kay dili gyud nimo makit-an diri. Walay taho dire, walay taho. Walay. So ang pro nakakuan lang ana mahimog siya pro kay ma-pro kuan sa kadiri ma-pro baker, ma-pro chef kay magkatuon man kag kanang luto kung nakagiskrave nga mga pagkaon o mga delicacy sa atoa, ikaw na lang maghimo. May gani na yung mga Asian stores rapod nga re. Although dili kompleto, wala gyud tanan, pero at least Yes. naara. So, kung naara siya, ang another pa gyud nga cons ana kay naa naman gani, mahal pa gyud siya. Imported naman nga re ang Kay mga imported naman, so produkto. mahal. Sus. Mo na magutan Bisaya ka diri, libo. libo ni libo. Libo po. Isa pa sa mga pros nga re kay ang education system. Nindot ang ilang education system dire. So, sa atoa kay murag basta maingon ka nga public school kay murag amot lang nga sa ko experience murag i-lockdown ang mga public school or yung ana. Pero Adi na ta nga lockdown. Basta ang education diri sakto to yung giingon nindot gyud. Libre Nindot ang diri ilang ang course. elementary hantod high school. Libre tanan kung books, computers, laptops. Libre hatag na sa imong bata. hatag sa sila kwarta. Kwarta ra idi ihatag ang cons kay ang clothing, mga sanina og electronics barato kayo dire sa US labi na kung mag clearance kanang sale kanang Ang ilang grabe. sale dire no kay kanang sale jud nga tinud-an nay di pa Yes. yes. Sa atoa nga kanang kuan kanang sana
sakaan ang presyo unya kanang butangan day sticker papilitan ra. True. So dire Ilad. dire grabe gyud dire barato mga branded dire like mga Levi's, mga Old Navy unsa na diha moabot na usay $1 na lang. So ana siya ka barato. Pero ang dili barato ang pagpadada sa tuwa. Mahal kayo mas mahal pang pagpadada sa tuwa kaysa sa value sa item itself. Next dire nga cons, actually pros and cons ni siya kay about driving. So dire dapat maubay jud ka sa rules dire not unless kung daghang kag kwarta. Rules sa pag-drive kay dire mahal jud kay kung maka-violations ka nya. Mahal and stricto gyud. Yes, once maka-violate ka dire is mo impact na tanan sa imuha sa credit score, sa imong driving nga record. Nya once nga nakay driving nga record nga bati, kadaghan na ka na pull over or na nasita diha sa tuwa, na isuhan kag ticket. Dili na ka pa-drive kung na kay mga sample pila ka limits ba nga violations. So stricto kay dire kung kita ka dire mga symbol, kung diha sa to ang symbol baliwala ra na kanang jima-jima ra na dire sa to kanang symbol imo gina siyang tumano like kita kag stop jud ka kay hindi ka mo stop GG ka dire. Next is about kanang mo-acquire kag license. Kung diha sa to kay pwede rin mo bayaran ba. Bisag di ka kay mo drive, maka-lisensya ka. Okay ra kayo bisag wa kay sakyanan gani na kay lisensya. Okay ra kay sa tuwa. Dire di pwede kay mo take kag exam, na jud kay actual nga driving lessons or test. Unya kung di ka kapasar, wala kay lisensya. Next nga pros dire kay kuan kung motrabaho ka dire is kanang ang diversity ba kay tungod kay lain ang culture, nya ang race. So di para di sa tuwa nga puro lang Pilipino ang imong or mga Pinoy ang imong katrabaho ba dire kay lahi niya mo na ma-boost ang imong confidence level dire kay tungod sa diversity ba. So, viewer agree si viewer nga okay dire. Cons dire kay ang transportation kung kailangan jud ka na ay sakyanan dire kay diri wa bayay ka ng habal-habal nga pwede ra parahon bisag unang orasa kadlawon May put-put dire tunggang gabi resikad wa na diri. So kung dili ka mag-drive ang option nimo kay bus which inoras gid na ang ilang bus dire mularga gid on time. Di para sa Moabot ato on time. di para sa ato diha nga Way hangyo ay di mo andar di mo larga ang kanang gym ba kung di mapuno. Diri kay kung unsa orasa dapat mularga. Yes. Follow gyud na ang schedule ana. Sa laktod nga pagka-istorya, kailangan jud kag sakyanan diri. So dili pa sabot nga nay sakyanan hilas dayon dili. Dato. Dili pero kami dato mi. Ang sunod nga cons diri kay kanang party. So kung hilig mo party diri sa to kanang tigs. Actually grabe diri ang party pero kanang mahal ba niya kanang Alam bantay kas bata sad kay anak. niya dili Pero para hindi da ko party people. dili para da sa tuwa nga bibo gyud ba ang party diri kay wala siya ilami. Sunod kay ang celebration kung example na occasion, bunyag, birthday diha. Kung diha sa tuwa kay kung mag-birthday ko, Ang host siya ra gyud ang magpreparar sa kita tanan, magpreparar niya, magluto. Mang-invite kay mga dagkog kaon, uy, birthday na ko ari mo ha. Dire, kung birthday nimo, pwede ra jud kang dili ka maghikay kay ang imong bisita magdama na og mga pagkaon itawag patlak ba. Kuso diri patlak gyud. So kung kami moadto sad mi mo-attend big mga occasion og mga birthday parties like that, da sa may pagkaon kay kung di may magdag pagkaon tawgon mig bagagnaw. So ana na dire. Finally is ang kanang sari-sari store kanang walay sari-sari store. Hala ka diha og kanang buy-bawang. Wala ka mo gawas ako kay pay kog crackling sa. Wala na dire, walay sari-sari store dire. So Wala naman ni crackling. Ano sunod na? Baro kay ka uy. Ano Wala ba? kay kong Saan paso. Pros ni? Pros na ko paso. Saan na mo giprito diha? GG. GG Siya, ba hindi ni? mapiskan ka. GG no, galong. Thank you guys for watching our videos. See you next time.